Disyembre 28, 2022 sa gabi, nahagba sa gate at tubangan sa giarkilahan nga balay sa Green Meadows Subdivision, Barangay Santo Niño, Davao City ang modelo nga si Yvonne Chua Plaza diyang gipusil patay sa mga suspect. Daling gimugna sa kapulisan ang Special Investigation Task Group Plaza o gilusad ang hot pursuit operation batok sa mga suspitsado. Pagka Enero 2023, doon gipresenta nga link analysis ang Special Investigation Task Group Plaza sa sakop sa media. Sa link analysis, makita nga nakapuntirya kang Brigadier General Jesus Durante III, ang kanig Presidential Security Group Commander o kanig Brigade Commander sa 101st Brigade 10th ID Philippine Army nga mao'y mastermind sa pagpusil patay kang Yvonne Plaza. Apil sa krimen ang Deputy Commander ni Brigadier General Durante III nga si Colonel Michael Licyayo nga mao'y kakonsabo sa General aron trabahoon ang modelong si Plaza. Pinaagi sa gimugna nga team nga miyembro ang mga sundalo nga ubos og ranggo. Ang team gilangkuban sa 8 pa ka mga sundalo ubos sa pagdumala ni Colonel Licyayo nga mao'y nihatag sa impormasyon sa gipuy-an ni Plaza sa Green Meadows Subdivision. Nga gilangkuban nila Staff Sergeant Gilbert Plaza nga mao'y team leader, Sergeant Delfin Cialza Jr., Corporal Adrian Cachero, Private First Class Roy Cabal, Private First Class Romart Lungakit, Noel Hapitan, Jando alias JR, Jando alias Master Sergeant. Sa nakuwang CCTV footage sa kapulisan ug base sa mga witness, si Sergeant Delfin Cialza ang gunman, si Corporal Adrian Cachero ang nagmaneho sa motorsiklo, samtang si Private First Class Romart Lungakit ang nagsilbing lookout. Si Sergeant Cialza ang nag-execute og extrajudicial affidavit nga nag-implicate kang Brigadier General Durante nga mo'y mastermind ug kang Licyayo. Hasta si Cachero nasa extrajudicial affidavit nga nagduwig gihapon kang Licyayo. Nagtugma sab ang gisurrender nga mga ebidensya sa mga suspitsado sama sa gigamit nga service firearm ug gisuot sa rider nga nakuha sa CCTV. Nakatabang sab sa investigasyon ang laptop ug laing cellphone sa biktima nga gihatag sa iyang pamilya ngadto sa mga investigador. Di na recover ang mga impormasyon nga miakusa kang Brigadier General Durante nga utok sa pagpatay kang Plaza. Sumala kang kanhi Police Regional Office 11 Director Police Brigadier General Benjamin Silo Jr. nga voluntaryong mihatag sa ilang nahibawan sa krimen ang mga witness ug wala kini gipugos, gihulga o gibayaran. Patas ang ilang gihimong investigasyon ug gigisa pag-ayo sa Public Attorney's Office ang mga testimonya sa mga confessant. Admissible sab sa korte ang mga nakuwang ebidensya. Nakigalayon sab ang 10th Infantry Division Philippine Army sa kapulisan sa gihimong investigasyon sa kaso ni Plaza. Kay gusto sa Philippine Army nga mahatag ang patas nga desisyon kay dili nila gusto nga itolerate ang daotang binuhatan sa ilang mga sakop, hilabi na sa pagbuhat sa ilang personal nga interes nga supak sa ilang gisumpaan nga katungdanan. Crime of passion ang motibo sa krimen. Nasayran nga dunay relasyon ang modelong si Plaza ug si Brigadier General Durante III. Nakakustodiya na sa National Headquarters sa Philippine Army sa Fort Bonifacio sa Metro Manila si Durante. Ananasab sa poder sa 10th ID ang ubang akusado samtang padayon ang pagtuki sa kaso. Kasong murder, obstruction of justice ug kawat ang gifile nga kaso batok sa mga akusado. Usa ka tuig na niya tong Disyembre 28, 2023 ang pagpusil patay kang Plaza ug gikonsidera sa kapulisan nga case cleared ug dili case closed ang iyang kaso. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe